Swerte ka, nakapidot ka limagasot. Nakapidotam. Alas 2 pa ila. Ayun niya. Patay nga tao. Pagkabong sama di bulan ni Andres. Kinam kinti. Taki nagkabaw nga bulan nain. Kapit agras ako ka. Kinabarta nga garo dahin. Madi mo iba nga makimember ka ko ah. Ti tao nga managbabain. Himno nakainom, mangibabain. Ayun, nagbayag mo ni gumatang ara kayo. Nagaburan sa amin tarak tayo mali. Kayong iluma ko. Oh, ito yun. Nika, kaya na tan. Bayag ka kung ano masipungitan pa nga sumampitin ko. Napayag ka naglako maji nagkatangak. May busta na tataoy. Nagadaw. Galanti ka na tao. Siyempre. Sana all. Basta ako makanayon. Tala magkaroon ti ni magasok mo. Salamat mo. Ngatang ko mami nga sukli na tati ni magasok tayo. Ito nga ron, di ka mo. Mga tingin mamarte ka. Pang gina lang ako nagtawang ngamin. Mamartik ka di mo maglukat. Ha? Mario Yusef. Ibusin dato ya. Awan ti gawawid mo di may busata. Lagi din tadakan res. Nung maliwliwa ito, panunot ko. Iya masay. Biglang may isa. Wow! Kung naging mas timplanan, salamat la juicean. Weh! Slay tang. Gitu ti kay kung inuman kay. Ayun gaya man res, madamag ko man. Nakagraduate kaya? Maday. Paya. O resyak madi. Pay like. Kailangan niya pa graduate ta kasta baak. Hamom basta nagagat ka. Tapos madi ka nga lumablaban ti di padam nga narigrig nga tao kung kunada. Yeah. Ayos lang, kasi naaba mo ti kuan kinatalino dan. Tama? Siyak namin, yung sumadi na nakagraduate. Genius nak, so na-disqualified nak. Huh? Kawa nasa bali maidinyo, sa bali idinyo eh. Nalakon sa ada gin na aja eh. Apo arak ka talaga eh. Sumarod genius. Inom ti gin continuous. Genius. Oh. Na-disqualified ah. Nga tati paglaingam. Sikaman, ti kanayan nga agat-arak nga sumrek, didakit di yung tanay. Nagamot ha. Nung naimas talaga minong talak ya, lalo makalibas ka. Ay, kawin na, dito iti pangpaganas ti pinagbiag. Nagimas ay. Hay, maglaki din ta nakapito tali magasutay. Sana all. Nagswerte ka, nakapidot ka limagasot. Nakapidotam. Silang, higit kalsada, paya. Po. Panakatyam-tyamba mo. Pag napagnakamitam dama di dalan, barbari makapidot ako. Baka nayangin lang aja ay. Nakasakay siguro aja pasahero di motor. Kaya nayangin. Ini tsamba mo. Oh, di ba? Nakalibre ka pa ay. Nailibre ka pa sa tatay, ti kanam oh. Sang ka pa. Ayos. Mayat man nga tirabi ikon na. Napaot man tituro ko kadatoin. Awa na to. Napa-out nga. Mapangaki di balay. Tawa. Panam ki din ima jayon. Yeah. Hindi na nga kahit nga katungtong di tao. Tapos sa di pa'y asawam. Kasi pa'y kanyak. Uh-oh. At least nagtungtong kayo ni bagat kaon. Sunan tumang baga kinaiman. Problema. Hindi. Ayos nga bagbagam. Tapos nga kasi di pinagsasawanan ni bakit mo kanyak. Panay nga pabugtak. Pwede ka lang sana kinabagat kaon. Natural ka niya na diyon. Napay ka mapapan di balayan. Sag. Tam lang may baga. Bagtamaan usam tikas jay. Nangiwat. Isak suguro, maday. Nasakit, tilapayag tikas jay. Ay na. Amo may baak. Uray pa'y nangiwat ang kita babae. No talaga mahal mo, mahal mo. Yung lalaki tating nga tao na ya. Agitaman nga pinagayat mo, Andres. Bartik kan sa amin, hindi pa nagudgudwa. Supay ah. Madyak kaming kala natin baak. Madyak nga kabran nato. Pang tubay ito alaga main. Sa bali kumugta nato kabayo eh. Pare dure-duros kan tupay lang amain, kaya mo mga pangjinta lang.
Ang naimas ah. May titimpla na ba? Sumamit. Weh. Sumam, ito nga magbagam. Apay karoon nakarupangit, tarupam. Napudot nanalamig sa tayo. Ha, nagimas na tan. Salamat na Diyos sa ato yun ah. Apa na pwede ko ah. Soft drinks. Kasi kaman nga gumatang. Hindi ko man nalamis, bitin natin na alam mo. Nagmeta na tama natin rin Tursain. Makapakatawa. Kita man di tsura na eh. Nakangiit, di happy. Marte ka kasama tayo. Kisti sabam, di pa na ibusata may sa red doors na bartikan na nagadupay ata. Di baga nga inumi ka mamay na ata. Di pa na ungklat ti tao. Tulungan ka. Wari pa'y nakaidaang tumagay alat ta. Apay, kapoy. Weh. Baga mata, nangataltalawan ito. Ma'am, dipinta sa ato yung kwatat din eh. Sa talara di igid bye-bye. Supay ah. May tipisto talay. Ngayon apay. Namu bulan lain. Alas 2 pa ila. Ayun niya. Apay nga tao. Pagkabong sama di bulan ni Andres. Kinam kinti. Taki dagkabaw nga bulan nain. Apay tagrasaw ka. Kinabarta ka garo dahin. Hindi mo iba nga makimember ka ko ah. Di tao nga managbabain. Hindi mo nakainom, mangibabain. Raman ti Ma'am Marta ka rin ba? Mo di maiwasan natin. Marta ka nga talaga na. Kisti sabam, di ka maturog kita. Mali kaya nga ibusin ata. Uh-oh. Madi ka matanaga. Nuray na kailadak tayo. Tumagtagi alat ta. Sakpay. Naam. Sadagak pa yan. Ay, thank you Lord. Lagi masin ako. Tatama na dati ko ah. Debate siya. Ayosip. Nakalaan mo bonfire ta. Wey, orang niya ramidam tan. Basta giladak tao. Apay taturugan ng ay. Madya maturog tumagi alat tao. Rin nakita ko. Nakarod kanya. Basta kalbitan na no, tagay ko. Hoy Andres. Bonfire ta. Tagtuno tapay ti ko ah. Marshmallow. Alam naman taon. Yeah, mga din. Tagay mo kita. Bay-bay anak tao. Kayang-kaya ka ta. Mo. Tagayin ka. Oh, di ba? Agi masan. Basta tagay mo ta sa bala. Kwanta. Tumagi ang malata. Kalbitan na alata no. Awan katungtong mo. Nung bata ka dago. Oh, ajay. Ano naman ti Mike nga rabinta no bigat nga rodayin. Banan taman ta na. Apay, panunutan ti bigat. Panunutan tata. Inom ka na tataga, main. Sige, kaduang ka nga maturaw. Tano makarengta, tuloy tamanin ah. Yay! Yan, laki tate. Tiwalang kanya kapig sa uminom. Preskip din eh. Ang pwede na ringkor. Sa kalbitan na lahat tanong, kaya mo uminom, minuwa mo. Basta akong di problema. Gusto niyo.